Dakong sindikato sa drugas ang gituhuan nga nagpaluyo sa kamatayon sa kanhi media man ug PIDEA agent Jesse Tabanao. Nagpatong-patong nga reklamo gisangat patok sa usa ka magtutudlo sa Corva Elementary School sa lungsod sa Medellin. Signature campaign aron pagbasura sa pork barrel gisugdan. Mas dako nga ang anti-pork rally giandam. Usa ka dakong sindikato sa drugas nga giingong nagbase sa Muntinlupa ug naglihok dinhi sa Central Visayas mao'y gidudahang nagpaluyo sa pagpatay sa tigpamaba sa PIDEA 7 nga si Jesse Tabanao niadtong Sabado sa gabi diha sa Dan Iscarrio sa Barangay Kaputaw. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Kini ang gibutyag sa pangu sa Task Group Tabanao nga si Police Superintendent Rachel Carmelo Dayon, ang Deputy City Director for Operations sa Cebu City Police Office. Ang Task Group gilangkuban sa IDNB, CIB ug Homicide. Ang IDNB mao'y mangita og dugang witnesses sa pamasin nga makatuhog sila og ebidensya nga makakonektar sa gunman. Samtang ang CIB muhimog linain nga investigasyon kung mutakdo ba o dili sa ilang investigasyong gihimo sa Task Group Tabanao. Sa dito sa nagpadayong investigasyon, giangko ni Dayon nga blanco pa sila sa gunman kay naglisod sila pag-ila niini nga sa ilang tan-aw usa ka professional hard killer, labaw pa nga blanco pasab sila sa mastermind. Ang trabaho ni Tabanao sa PIDEA mao'y gitan-aw nga motibo sa task group. Batud ni Dayon nga ang kaistorya ni Tabanao sa cellphone sa wa pa siya pusila usa ka confidential informant nga maura usab ang nipusil patay kaniya ni adtong tungura. Kini base sa text messages sa nakuhang cellphone gikan sa patayng lawas ni Tabanao. Among tan-aw na na-detect si ato na imbes nga motulong information katong tabo ang mga tabo. Dito niya na nakita sa cellphone. Cellphone. Katong dako kay posibilidad din katong iyang kasabot maura ko ni Birane. Sa cellphone. Nagdumili hinuon pagkumpirmar si Dayon kung ang nipusil kang Tabanao usa ka miyembro sa sindikato sa drogas. Adi ta kay anak kay the person is a confidential agent being a PIDEA operative also before. Vulnerable kay ka sa mga aksidente. Makikita kag tao nga usahay mao pay pakita nimo nga nagtuo ka nga kamoy nagsabot nya lain mo tunga. Napanglantawan nga lahi unta ang lugar nga abutan ni Tabanao ug ang gunman. Apan sa dagan silang panagsabot sa cellphone, kalit lang nausab ang lugar nga ilang gikasabutan, hinungdan nga dili preparado si Tabanao sa hitabo. Kumpiyansa ramatod pa si Tabanao ni adtong tungura. Matud pang Dayon, gitrace karon sa task group ang tanang text messages sa cellphone ni Tabanao gikan sa 6 ka buwan. Ila usab ipatawag ang mga kauban ni Tabanao nga kanunay niyang ikakuyog sa pagpanglakaw aron makakuha sila og mas lawom pa nga impormasyon. Gipasalig ni Dayon nga kun do naman gani sila'y madakpan nga gunman, siguradong dili fall guy kay base sa ilang impormasyon dili ni taga Cebu. Ako tangaw sa gunman dili dili sa lokal pwede suwito sa lugar pero di sa taga dere. Si Tabanao gibalhin didto sa Caraga Region, human gipatuman ang lahugay sa ilang buhatan lukop nasod. Apan sa wa pa siya mo report didto sa Caraga Region, nagpatabang si Tabanao siyang mga kauban sa media nga hangyoon ang ilang labaw o kaha si DILG Secretary Marujas nga magpabilin siya dinhi sa Rion 7 kay way mo bantay siyang asawa nga mga nakay sunod buwan sa ikaduha nilang anak. Ray Pasaporte, News 5. Matagbuan sa Setyembre, doble nga kalihukan ang ipahigayon alang sa mga tigbalita dinhi sa Sugbo. Gisaulog karong buwan ang Broadcasters Month nga gipaluyuhan sa kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas Cebu Chapter. Og niadtong Domingo, hingpit nga gibuksan ang Press Freedom Week nga gipaluyuhan sab sa tulo ka mga nag-unang pamantalaan dinhi sa Sugbo. Unsa kalisod ang kinabuhi sa mga tao, kansang misyon mao ang paghatod sa balita og serbisyo ngadto sa publiko. Aniya si Andrea Patenia sa iyang special report. Sunog, baha, landslide, gubat, ordinaryong adlaw, Pasko ug uban pang mga holiday.
Whatever the weather, always present ang reporter. Luyo sa inyong makitang balita sa TV, madungog sa radyo o mabasa sa mga mantalaan, anaa ang kakugi sa usa ka journalist aron lang mahatod ang labing labas nga balita sa katawhan. Di uso ang pag-inarte sa maong propesyon ug kung kinahanglang musungasong og baha, mukatkat og bukid o musalmot sa risgong rescue operation, gikinahanglan kining buhaton. Ang usa ka journalist nga padung mugawa sa field susama ra usab sa usa ka sundalo nga padung makigsangka sa gera. Gikinahanglan nga kanunay ming andam pinaagi sa pag-research daan kabahin sa mga labing buhing kalambuan sa mga current issues sa tabang sa mga newspapers ug mga online news portals. Samtang susama sa mi sa usa ka Girl Scout o Boy Scout tungod kay gikinahanglan nga magdami-daan og mga importanteng ekipo sama ni ining raincoat ug boots tungod kay usahay kalit-kalit lang mi nga i-assign sa mga coverages sa mga trahedya sama sa mga landslide ug baha mao nga importante nga andam gyud nidaan. Wa na sayod ang kadaghanan nga di lang sa call center uso ang graveyard shift kay bisan sa journalism anaa kini. Patubang daron sa sa Marigondon kay naay shooting alarm. So inani kasagaran mas nindot gid ko magsulod ta sa kapulisan kay para at least diha dayon makita nato kung sa mga nahitabo or na kung naipatay makakuha dayon ta sa kaning shot sa dead person. Peligroso ang kinabuhi sa usa ka journalist sang litdaghan ug maligsan nga mga tawo aron lang mahatod ang kamatuoran ngadto sa publiko. Gani niadtong Sabado sa gabii, usa ka kanhi reporter sa Bombo Radyo ug radio anchor sa DYRC nga si Jessie Tabanaw gipusil patay atol sa pagbuka sa Press Freedom Week nga gikasubo sa iyang mga kaubanang magsisibya. Nagkauban mi Jessie sa Bombo 2005, chief of reporter siya nako. Unya nahawa siya sa Bombo mga 2008, 2007 ana. Kuha si Jessie kanang mo makibaw mo man og tao ba? Unya the same time kanang sharing siya. Ang mga kahugpungan sa media sa Sugbo sama sa kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, mi kondenar sa maong hitabo lakip na sa uban pang insidente sa media killings tibuok nasod. We condemn in the strongest terms possible kining pagpatay kang Jessie Tabanaw. Usa na to kauban sa broadcast media. Regardless of motives, regardless of reasons nganong napatay siya. The fact that he is a broadcaster, that cannot be taken away. Human sa maong panghitabo, di malikayan nga makabati og kahadlok alang sa kaugalingong seguridad. Apan mupatigbabaw gihapon ang kaandam nga mga lagad alang sa kamatuuran. Kundo di na to malikayan nga natay mga apprehensions ka kulba, kabalaka. Pero nga to lang nga magtinarong ta serbisyo na mga ni mayroon na ito nga dili katingad-an nga mamonitor na ito sa itong daradlaw nga panglihok-lihok ato lang nang i-report nito sa mga otoridad. Andrea Patenia, News 5. Ibuksan niadtong Domingo ang pagsaulog sa tanang sakop sa media sa Press Freedom Week. Sudning si Manaha, lain-laing mga kalihukan ang gipahigayon sa maong kasaulugan. Gawa sa opening parade, napili usab ang Mr. and Miss Press Freedom. Ryan Sorote, Suginlimi. Opisyal nga gibuksan ang ika-19 nga Cebu Press Freedom Week niadtong Domingo. Gisugdan kini sa usa ka Freedom Walk pasado alas 7 sa buntag nga gisalmutan sa mga media practitioners gikan sa mga newspapers, radyo ug telebisyon. Ang opening parade gipaluyuhan sa PLDT, Smart Communications ug Sun Cellular. Gisundan ang opening parade sa usa ka Santos nga misa dito sa Blessed John the 23rd Seminary. Wasab nagpawahi ang mga tigbalita sa pagpakita sa ilang mga talents sa magianda mga pasundayag. Ang Sunstar Cebu maong nahimong mananaog sa bangga sa mga pasundayag. Cebu celebration of the Cebu Press Freedom Week is to foster camaraderie and friendship among the different members of the Cebu news media industry here in Cebu. Samtang niadtong Sabado, gikoronahan is Miss Press Freedom ang The Freeman newspaper reporter nga si Jessa Agua, samtang Mr. Press Freedom mao si Luis Quibran III sa Sunstar Cebu. First runner-up mao si Joy Cheriquito sa Cebu Daily News ug Jonathan Sibafranca sa KBP. Second runner-up mao sila Blinky De Leon ug Limuel Maglente sa Banat News. Third runner-up mao si Arme Garde sa Sunstar Cebu ug Peter Ramonillos sa CDN.
basically mora man gid siya ni boil down tingay just have fun and then Nindot kayo nga makadaog ta og contest. Ryan Sorote, News 5.